meron dito sa balay para magpakalawat. Tama yung hapon kanin yung tanan. Mga punsad, Agi ko hinumdum ka na ito, isip mga Katolikong Kristiyanos, ano yung kita karon anong aron sa ulog ni panahon sa ikalapulong upat na Domingo sa ordinaryo na panahon. Di na itong igahin, kini mo adlaw nga ito sa Ginoo. Ini atong panagtigom karon atong pagasaulugo ng reto sa pagkalawa sa masakitong labi na sa atong igsoon. Atong sugdan kini diha sa pagtingin. Sa ngalan sa Bahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manian ni ining balaya ug sa tanan nga nagtuyo din. Manasab kami. Mga kaigsuunan, maghinusog kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa atong pagsaulog ni maong kasaulogan. Kitang tanan. Ikaw bisala ko sa Diyos, pagkaraw sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kanya kalapos kong dukuyamot, sa una-una, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinaing bahatod. Ay akong sala, akong dakong sala. Musa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa mga anghel o mga santos. Kaninyo mga igsuon, aron niyo akong inampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan na kita sa Diyos na makagagahong sa tanan. Ug pasayuon sa atong mga sala. Daton kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Pagbasa. Ginoo gikan sa unang sulat sa Pablo ngadto sa taga-Korinto. Sa matagkaon ninyo niininpan, o sa matag-inom ninyo niininkupan, isangyo ninyo ang iyang kamatayon angkod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Karon mag-iusa kita sa pag-ampo sa Dios, sumala sa gitudlo kanato sa atong Ginoong Jesucristo. Amahan Naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuotin sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa kadautan. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang idapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ako angay yung kalawat kanimo. Panyo pamulong lamang, mamaayo ako. Nawas ni Kristo. Ginoo, santos nga mahal, Dios nga makagagahong sa tanan. Masaligon kami nga nangamuyo kanimo. Himuan ang lawas imong anak nga si Jesucristo. Nga nadawat sa mga igsoon, magdala kaniya ngadto sa walay pintuang pagkaayo, sa una-una ug sa lawas. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Panalanginan kaunta sa Dios nga mahal, ayoon kaunta sa Dios nga anak, ug hayagan kaunta sa Espiritu Santo. Amen. May hapon na ito, May hapon.